Oh, dong. Asa may imong toyo dong? Naado sa mga ba kay nay magpahilot. Ano man naman sama dong? Nagsakit lagi to yung tiyan. Aw, karong dayon dong. O karon dayon. Oh, sige mo sunod lang ko dong. Sunod. Oo. Sige. Pagdala niya dito ha. Oh, lagi. Kay- Ato na ko karong dayon, ato na ko. Kay nang luspa dato siya. Oh, sige, ato na ko. Matay. Mahalin ni bag. Mahal man jud kay ni gold man ni yun to. Mahalak mo ani. Matay. Mahalin ni. Madato na yung ko ni makapalit ko mga truck mga paliton. Papalit ko ni. Tulis na. Ayo boss. Ayo boss. Ay, lingi. Ayo boss. Ihatag na na sa... Ginapa ko Kuhain mo boss. idada. Ayo boss. Ihatag na na. Ayo boss. Dagan! Dagan! Kwarta gini, kay murag diamond gini. Dung, musta man ka? Ama ora gihapon eh, paabot gihapon ko dire. Nay mo agi. May pako kay nakakuha na pagkuha ni murag gold gini, kwarta gini. Sa kono be? Oh. Ato na ibaligya gini nang buti kwarta. Ano dato ta? Mura man silver? Nya unsa man tani? Ato ni ibaligya. Baligya tani, mahalin ni kanang sa pa ka. Ya kinahanglanon king kwarta. Kadugay pa aning kwarta eh. Ya, unsa may plano nimo? Ano? Mga tangya punta diri kay basin nay mo agi ba? Sige. Lunes maron? Oh. Lunes ron. Timing kayo kay naaroy mga prahay mga giri tabo biya. Sige. Abot-abot lang ta. Abot-abot diri. Siguro mo abot mo dakpan ni unta. Abot-abot sa takadiyot kay naaroy mabot kay udto na. Sige. Kita ana. Ako. Abot nga kay una duol. Ipapak up ako. Sige. Ya to to. Sige ato sir. Pilot sir. Say, nay pilot. Ay. Ambil bang. Uy. Bungkag ka sa bago mo. Tagadan. Kuya-kuyam na to mga tawana eh. May hapas ra may suod na to kung bag. Ayo ato. Ato daon. Korta dagan kit kurang korta ba? Uy. Sa mani. Sa sudan ni nga. Puro man ni mga pas. Namura. Sabi itong tulis nga puro man ni hapas. Klaro ano eh. Ano may pagkatulid mo yung kuha? Uy. Sir. Ano na mo diri sir? Ako na lang ni iuli sa imo ha ay kay Purtoy pabangka sa amo ay. Ay. Ayo. Kinanglan man kamo ana sir. Inyo na lang sir kamo na panghilot dito sir. Imuha na kay magamit ani mo. Imo na. What's up mga kanyensog? It's time to shout out now. Shout out sad ka Lipio Carlos nga nasa Qatar nya. Super demo siyang channel guys, Mix Vlog 79 og shout out ka Mr. 4444. Shout out. Og shout out sad ka Dinelin Carlos. Shout out. Shout out sa akong mga classmate no ya, sa akong ate nga si John Hista Muniz, kang Tinay G Muniz og kang Kuya Bibi Rashbi palang, kang Ate Merce Estinzo og kang Maikinit Muniz. Shout out. Og shout out de Kostanan nga mutan-awan ni nga video guys. So, thank you. Don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell below. Bye-bye! Bye-bye.